Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga gala ni atong tulumanon sa kahanginan, si on a Kati Kisis on Air. O nga ko lang gihapon kining inyong ubus nga alagad, Brendo Padre, Edwin, Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw may gala adlaw karon nga Biyernes, no? Pizza 21 na kini sa bulan sa Agosto, no? Kumusta naman mga higala, no? Ang ato ang patron karon mao si San Pio de Jes, no? Saint Pius the 10th, no? Unya usa kini siya ka Santo Papa na elected niya atong 1903. So ato karon pagayoon ang mga pagampo sa atong patron karong adlaw nga mao si San Pio de Jes, alang yan ang ato karon nga din ang ato karon nga kalihukan sa katikisan. Ato di ay nga timbayaw usab og good morning atong ang manager, no, sa ato ang estasyon, si Padre Ramonito Maata, no, ang atong bantugan nga usa-usab ka magwawali, no, gigamon usab ang ako ang partner si Inday Pritchie Umbak, kung sa naman ka Inday ng ato usab nga partner in broadcasting, no, siya mo ato ang kaabag ang ato usab nga kining gitawag natong higala nga mao usay nagtapang kanato sa ato nga pagsibyan ini akong programa. O gigamon usab sa labaw sa tanan ang atong talahorong obispo, no, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager of course si Father Ram, ako mga kaubanan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayud ang mga membro sa Diocese of Dumaguete. Akong classmate, hindi ko na mawala mahigala, no, si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Anay. By the way, iampo na mahigala, no, akong classmate. Dakong naibalatian si Father Tonton Anay, no, iampo ninyo ha. Kuan ba ni sa kayo, dibuto kay ni sa kining gitawag natong Divine Mercy, no. So iampo din taon ninyo akong classmate ha. Gimanusab si Padre kining Dami Hirami sa ako pong classmate din ha sa San Juan, Siquijor. Ayan, no? Abi no sa akong naginaingon mga higala ato ang patron karon mao si San Pio de Jes, no? Na elected kini siya isip usa ka Santo Papa ni adtong 1903, no? Bagong pangkalibutan nato, no? And the right of government to interfere by veto in papal elections, government control of church affairs, and denounced the ill treatments of indigenous people in the plantations of Peru. No, niya matud pa ko ang kini siya mahigala, no, kanang nahimo ni iyang gi kuan iyang gi saway kani bitaw gobyerno mahigala nga mag-apil-apil sa mga panghitabo sa simbahan ba kana bitaw magbuot sila kinsa himuon nga Santo Papa ingon ana kinsa mahimong obispo unya iya pong gisaway ang dili maayong pagtatar sa mga plantation workers dito sa nasod sa Peru. Pero 5, no, Peru 5 ingon ana, no, 5 Peru. Ayan, no, so mana, no, so karong adlaw ginumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Pio de Jes. Ayan, no, so good morning na kanatong tanan. Abino arita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Catholic congregation is deepening devotions to Saint Ezekiel, no, Moreno as source of hope for cancer patients, no, as the disease continue to affect thousands of Filipino families, no. Daghang kay magkukurong mahigala mga cancer patients, no, muna nga nahimo nga mismo si Cardinal Archbishop John Brown, ang papal nuncio to the Philippines, maugyoy na nangawagan nga bangkuan kita magdebosyon kita ni San Ezekiel Moreno kay siya man lagi ang patron sa mga cancer patients. Dili kay patients, no, cancer patients. Okay, no, padayon ta mga galas atua nga mga buhatono ni ini kamudtuhon. Binong arinata mga higala sa ato ang katikisem. Binong atong katikisem mga higala. Makapangutana ta, no, kini ba si Hitler ba? Si Adolf Hitler
matingala tato sa sikat sige magugong gatanaw o kinibitang Netflix mo kini sa kuan YouTube or ba itong kalingawan sige ditong gibutang dito nga mga Hudiyo kontra kayo sa mga German no ilabi na gayud si kanang Hitler no muna nga akong gisulayan mga higala og research kung sa bagay mga hinungdan ni ining kasuko in tao ni Hitler sa mga Hudiyo. Kini di ay kasuko sa mga Hudiyo, no? Kana bitawng mga kasilag sa mga Hudiyo. Gitawag dai kini og anti-Semitism. Anti-Semitism, no? So mo kani atong topic karon, no? Anti-Semitism, no? Unya kanang ang ginato gyud ang atong time kon gudana is ang atong timing atong title karon sa ato ang topic is anti-Semitism kanang das religious to racial prejudice. Ayan, no? Anti-Semitism religious to racial prejudice mo na title karon sa atong programa. No sa maning hitabo ang higala nga perti mo gyud in taong giliman baya ka sa kining gihimo ni Hitler nga o sa mga German, no? Kaya nga mga German ba, kaya mga Nazi regime, ilang mga din taon nagkasilagan ng mga Hudiyo. No? Pati nilang kasilagan. Kaya nga, o sa mga hinungdan in taon nga sa akong tanaw ang ining mga Hudiyo, maayara ba na, kaya nga itong Ginoong Jesucristo, Hudiyo ba ito? So, ang hinungdan di anak may hingala, nagsugod na ni adtong kuan, under the Roman Empire, dito magsugod. Kidigong mga Hudiyo dili kuan maguni sila kanang monotheistic mang ilaha usara gyud ka Dios ang ilahang giampuan no muna nga under the Roman Empire medyo nasuko-suko pud gamay ang mga Romano ni nila kadili man sila mo worship sa mga Roman sa Roman Emperor no kay lahi maning kuan kinibitang sa Roman Empire, ang mga emperor, murang ipaka-Diyos po nila. Dili po sila mo worship sa mga Roman gods. No, muna nga kay mga Hudiyo, dili. Abraham, malagi na, no? The God of Abraham and Isaac, magining ila. Dili yun sila. Muna nga medyo ni kuan-kuan na gamay. No? Kanang medyo doon na mga panghuda-huda nga murang dili man ni madala ni mga tawanan. Lahi magini sila pupurmada. Ingula na ang mga Romans. Nisamot na gyud ni adtong Middle Ages nga sa diha ba nga nilambo na ang kuan Christianity nga murag dunan na po'y gamay nga kasuko na pod ang mga Hudiyo batok sa mga na po'y gamay kasuko ang mga Kristiyanos batok sa mga Hudiyo. Nga naman sila man gud mo ay naglansang sa krus ni Kristo, no? No muna nga murag nag-anang pagka-develop ba gikan sa dili gyud mo simba mga Hudiyo sa mga Roman gods no Roman emperor unya napaingon na pod sa Christianity nga dang nilambo na naamang gud sa Biblia nga mga Hudiyo gyud mo yung naglansang sa krus ni Kristo sila mo ba'y naghimo gyud nga ilahang gipaningkamutan nga malansa dito na murag ni lambo-lambo ng jutay ang baong mga kasukukan na gitawag natong anti-Semitism. Unya ni abot pagyod ni atong medieval kanang gitawag natong scapegoating. No scapegoating ba kanang gipasanginlan ba nga kini kunong mga Kristiyanos, no? Kini kunong mga Hudiyo, no? Kini kunong mga Hudiyo mukuan na ini kana bitang ilahang ihalad ang mga batang Kristiyanos. Ila bang ihalad ba? Mga dugo ba? Mga dugo. Yung mga batang Kristiyanos ko, no, mga false accusation ba? Batok sa mga Hudiyo. Kunya, doon na gani puno panahon nga doon na kamatay nga natahitabo kay usa ka tabay ba? Gihiluan sa mga kuwan. Of course, dili na tinuod, no? Pero, mura bang nagtumo na po ding uban ba nga ang mga Hudiyo ko, no, na kung dito, usa sa mga nituo, gidana, kabulukan kinsa nituo, gipag-ayaw na, si Hitler. Ang kanihi matud pa dako-dako po sa Germany, kanang ilang gitawag og Führer, no, sa patato pa na, presidente siguro na, Führer, o supreme leader ba, Führer. Nituo si Kwanana,
nituo si Kuan, si Hitler ana. Ya ang nahitabo mao nga hinay-hinay nga iyaha nga gikudluan ang mga German ana kining Nazi regime. Ug dito nagsugod ang pagdumot sa mga German, no, sa mga membro dili nung tanang German. Kato na bang naaba sa Nazi, Nazi ba kanang grupo nila ni Hitler. Ug dito nagsugod nga ilang gigukod ang mga Hudyo. Thousands of Jews were being kanang gitawag nato og patay. Grabe pagyud kayo. Manang luoy kayo yung tao ng mga Hudyo. Pero para nako dili man gyud to kay nasulat na magutudaan sa ako ba. In my own Catholic perspective, dili man gyud to siya angay gyud natong buhaton sa mga Hudyo kay mato pa si Kristo manggani. Niingon manggani si Kristo nga amahan ko pasayloan sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. O sa to pa murag si Kristo mismo murag disulti na nato. Disulti na daan iyan na daan gi-absolve. Iyan na bang gi-absolve kaya nabitang doon na siya absolution sa mga kapwa niya Hudyo sa ilahang gibuhat kay murag parte na maguna sa panagna. Ganyan no. Pero matop lagi nahitabo naman ang Holocaust tubang gihurot og pamatay pero wala no. So again ug dunay nakadungog ini ako karon nagitudlo. Correct me if I'm wrong pero según sa akong nasabtan ingon ni ana ang nahitabo kanang anti-Semitism. Ang problema kay hangtod karon muna atong i-discuss karon sunod adlaw kanang modern Semitism. Dili lang anti-Semitism, modern Semitism. Okay, hangtod karon murna pa. No, muna no. So again, sa ato ang pagpamalandong, namugatan ang akong title jud ani ato karon anti-Semitism das religious to racial prejudice. Kay dili na malamang tungod sa relihiyon nga ilang gikontra ang mga Hudyo, kung dili mismo ang ilahang kaliwat ang gikontra gyud nila ni Hitler, mismo ang kaliwat sa mga Hudyo. So diha dapit medyo na kwanta na mura ba og naisag muyo ta ako as a Catholic no, as a Catholic mo jud pare man ko no, pero dili gyud para nako lang wala lang gyud unta ing na anak ang mga Hudyo kay kita gani no palangga bitas mga Hudyo kay nganuhan karon lang no daghan kayong mga caregiver ng mga Pilipino nga tuwa karon sa Israel nya palangga kay dito kay doon na may mga kasaysayan po ngano nga ang mga Pilipino mga caregivers palangga kayo sa mga Hudyo. Ano no? So again, sa itong pagpadayon, sa itong pagpalandong, salamat kayo sa inyong pagpaminaw na ako. No? O nanginaot ko nga, at least sa gamay na lang, doon na po tayo kahibalo po din yung itawag na itong anti-Semitism from religious to racial prejudice. Yan, nakasalamat o mayong mundo Pilipinas.